Temporaryong mikanaog si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib gikan sa iyang buhatan kagabi. Migawas ang gobernador human inigi sa ulo ang iyang ika-50 nga birthday sulod mismo sa iyang buhatan niadtong Sabado. Apan una kini migawas, mipagawas kini sa iyang mensahe alang sa katawan sa iyang probinsya. Mga minahal kong kaigsuunan sa Davao del Norte. Karong adlaw, Domingo, April 28, 2024. Kining akong paggawas nagsimbolo sa akong paghigugma sa akong mga kaigsuunan nga mibarog o nakigduyog o nagpabilin sa akong kiliran alang sa kamatuoran o hustisya o sa paghatag o higayon sa hapsay o legal nga proseso. Sumala ni Hubahib ang iyang pagawas sa Kapitolyo wala nagpasabot nga siya nahugno o napildi sa iyang kausa alang sa katawan sa Davao del Norte apan usa kini kapagi sa pagsubay sa proseso. Sa sulod sa 17 ka adlaw nagpundo ang gobernador sa iyang buhatan. Bisan anaa lang ako sa sulod sa akong opisina, wala na balda ang operasyon o wala ako nahimong babag sa operasyon sa Kapitolyo o nagapadayon sa paghatod o serbisyo sa katawan. Bisan pa man niini, ila gihapong gipangbalhin ang mga empleyado sa PGO, PLO o PADO dito sa Bulwagan. Usa ka lugar nga dili haom nga butangan sa daghang empleyado kay gamay o lisod ang kahimtang sa empleyado. Mugawas ako sa akong opisina o nagahangyo na dili unta hilabtan ang mga empleyado nga tininuod nga nanerbisyo alang sa katawan. Ako, kuyog ang akong pamilya, nagpasalamat sa inyong dakong suporta, paghigugma o pagsalig. Sa akong mga kaigsunang mga tribo, sa mga katawan, ngaming suporta gikan sa mga nagkadaiyang barangay. Sa iyang pagawas, giubanan kini siyang anak nga si Clarice. Kuyog ang mga mayor nga kaalyado sa gobernador. Mikanaog kini nga hapsay. Apan, pag-abot sa portahan sa Kapitolyo, nagpaabot kani ang gatusan ka miyembro sa tribo nga miduyog sa gobernador sukad niadtong Abril 11 sa diyang gipapilit sa DILG ang 60 days preventive suspension sa gobernador sa kabilya sa gate sa Kapitolyo. Si Hubahib misaad nga padayon kining manerbisyo sa katawan sa Davao del Norte samtang nagpaabot sa iyang opisyal nga pagbalik didto sa Kapitolyo. Nagbaktas ang mga miyembro sa tribo ug ang mga opisyal paingon didto sa tahanan ng gobernador ug didto kini magpuyo samtang magpaabot sa desisyon sa Korte Suprema kabayan siyang gihangyo nga temporary restraining order nga ana karon sa Court of Appeals. Samtang limpyo nga gibiyaan sa gobernador ang iyang buhatan kagahapon ug aron masiguro ang transparency ug accountability, gihangyo ni Hubahib ang Provincial General Services Office nga maghimog inventaryo sa tanang sakyanan, mga kagamitan sa opisina ug mga supply aron i-turn over ang mga susi ug mga kabinet ug mga sakyanan sa mihulip sa gobernador. Ang yabi sa akong office, tanan. So dito sa conference room, padalo sa akong main door. So, maka-access ako. So, sa imo na mampuhaon? Sa kuha-kuhaon. So, dili na ako pasulod sa kuha. Ako ning intrigo sa acting telepod. Walay laing makakuha niya ni. Aron pohon, pag magkabalik, mo po di akong iulitan na ganun. Tumala niko, ang tanang kabtangan nga gi-turn over kaniya, iya usab ihatag sa magpuyo sa mga buhatan o mogamit sa mga sakyanan sa gobyerno. Akong gipangutana, duna ba'y katungod si Governor Hubahib nga magpuyo sa tahanan ng gobernador ug mao kini ang ihang tubag? Gina-inventory karon sa office ni Governor Hubahib Ang tanan niyang gamit to ensure na nga safety siya nga kuan ug unsa ang nakagid sa iyang opisina mo jud ang kanang pagsulod po sa acting governor mo po diyan makan. this is to ensure that everything is in proper. Yes, ma'am. So far, sa paano masiguro nga ang inyong na-check, sealed siya or validated? Do you have the keys? Nami kiso niya mo ning ilak karon pag ang awa na ni Kuya ko.
Is this the first time sa Davao del Norte nga na nani? First time sa kuang Oh, kasi jail. Diyos ko. Ginoo na lang di may palo sa kuang gipati. Ang kampo ni Hubay mihangyo sa Court of Appeals nga mo-issue og TRO tungod kay matod sa gobernador wala masubay sa due process o saktong proseso sa balaod ang paghatag og 60 days preventive suspension kaniya. Nahimong hapsay ang pagawas sa gobernador apan misaad kini nga dili niya pasagdan ang katawan sa Davao del Norte kay matod niini ang pagpanerbisyo nagagikan sa iyang dughan. Edit Kaduay News and Philippines. Stay safe.